Mga kapuso, nahindumdum pa ba kamo sa usa ka tinudan sa elementarya nga nag-viral dihang napikturan sa usa ka netizen nga nagpakita siyang dakong pagtahod sa bandera sa nasod. Apan ang iyang gugma sa nasod, wa lang niya ipakita diya sa pagtahod niya sa national sa atong flag matag awit sa nasod nung awit. Sa pagtimaan sa adlaw sa kaugalingnan atong bisitahon ang panimay sa tinunan. Kinsa mibutang og Philippine flag nga gama sa art paper. Kinaagi nining report. Pebrero ning tuiga nahimong viral sa social media ang litrato sa usa ka batang seryoso kaayong ni stand straight samtang nag-flag ceremony. Napicturan ang maong tinun-an ni Glynis Amazona samtang gasakay og bus dihang mihunong sila sa May Bugo Elementary School sa lungsod sa Argao. Matud niya nga bilib kaayo siya sa maong bata kay bisan pa man medyo layo-layo pa kini sa eskwelahan, mihunong gayud. Pagtanaw na ako sa atubangan jud sa gate, daghag mga estudyante pod nga naga-uniform bagong abot, mura ganig natarantar kay nagsugod na ang flag ba. Nagdaganay padung sulod sa kanya. Siya wa jud siya ni hunong jud siya didto. Nya wa pagod siya tungod sa eskwelahan. Moto akong ang selfie na camera akong gigamit para di mahalata ba na mag-anak ko niya. Gitudloan kami ni Glynis kung asa nagpuyo ang bata diin medyo layo gyud ay gikan sa eskwelahan. Dito na namo na ila-ila ang 9 anyos nga si Jerry Caminero. Apan ang mas nakapadapit kayod sa among pagtagad, mao ang nakapilit nga Philippine flag nga hinimo sa art paper gawas sa ilang panimay. May nakasuwat pa sa iba pang bahin niini nga I love flag. Ngayon ako, mama, spirito ko sa flag. Strand Street of flag. Kaning bata god sipat mangigayni sila kuhit sa barkada, kuhit pa sa tubangan, ana ba ding ako ni siyang pit kagamay bato sa tiil niya. Dili po na siya din mangutana og nganong nainana pag abot na diri sa balay miinguna siya nga manganong badlungon ko nimo mga panapton ra man kuno nang ning isas babaw. Ako siya inundong kana siya dong angay na siya natong mahalon kay ngano simbolo na siya sa tong nasod. Malipayon ang inahan ni Jerry kay gi-apply gayud sa iyang anak ang unsa may gitudlo sa iyang mga maestra. Mao na siya nga murag nabato na niya og kuan nga bisag unsa kalayo mo kuan gid siya mutamod gid siya boy sa distansya ba murag 80 meters manggod ang hitabuan ani niya man pagkuan sa mga military kay gisukol action namton lag meter bitaw nga 80 kapin ang gilayon sa sa ilang flagpole. Tungod sa iyang patriotism nga gipakita, gidapit pa si Jeric o gipaila-ila sa Regional Mobile Force Battalion kun RMFB 7 atol sa ilang traditional Monday flag raising ceremony. Nakadawat usab siya o gidagmayng pahalipay gikan sa uban. Og dihang mitapos sa grade 1, naka-award pa kini isip Batang Bayani. Unsa may ganahan nimo? Yung kadako. Pulis. Dayon nganong ganahan man kang magpulis? Katabang sa nasod. Gidugang ni Jeric nga kun mahimo na siyang pulis, daw mapadayon niya ang pagpakita sa iyang paghigugma sa iyang nasod nga natawhan. Uban ni Lian Singkulan o Jovel Obiso, Chelo Valiena, Balitang Bisdak.